Usa sa mga formula sa pari nga ingon sa human sa misa, maingon man siya, tapos na ang misa. Lakat kamo sa kalinaw aron sa paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Lakat sa kalinaw. Isangyaw si Kristo ngadto sa tanan. Apan ayaw hikalimti nga gamita ang lingwahe sa paghigugma sa Ginoo. Paghigugma sa atong isig katawo. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsuon ug welcome nining atong hamubo nga pamalandong sa pulong. Una, mangayo kog dispensa tungod kay pila na ka Domingo wala ako makapaambit kaninyo tungod sa mga pipila ka mga kakulian. This Sunday is my first Sunday dinhi sa parokya nga akong gibalhinan, ang Santa Rita de Casia Parish sa Hinguog City, Misamis Oriental. Og sa makausapa, daghang salamat sa mga parokyano sa Sacred Heart of Jesus Parish, Bugo, Cagayan de Oro City sa atong panag-uban diha sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi diha sa atong kaugalingon ug sa usag-usa. Karon Domingo ha mga igsoon, mao ang Pentecost Sunday. Din atong gihinumduman ang pagpadala sa Dios Amahan pinaagi sa Dios nga Anak, sa Dios Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga mao'y sinugdanan sa misyon sa ato ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug karon pod nga Domingo mao ang katapusan sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug mga-adlaw magsugod na ta sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Ang atong mga pagbasa karon Domingo ang atong unang pagbasa gikutlo sa buhat sa mga apostoles, chapter 2 verses 1 to 11, Salmo 104 verses 1, 24, 29 to 30, 31, 34. Ikaduhang pagbasa 1 Corinto 12, 3 ngadto sa 7, 12 ngadto sa 13, or Romans 8, 8 to 17. Ang atong ebanghelyo, Juan 20, 19 ngadto sa 23, or Juan 14, 15 ngadto sa 16, 23 ngadto sa 26. Mga igsoon diha sa atong Salmo responsoryo, Psalm 104, naghisgot kini mahitungod sa paghimaya sa Dios tungod sa iyang pagbuhat sa tanan. Unya diha sa bersikulo 29, nag-ingon didto, kung imong kuhaon ang ilang gininhawa, mangamatay sila ug mobalik sa abog. Kini nga punto mga igsoon, nagpahinomdom kanato sa libro sa Henesis. Din ang Dios naghimo siya og tao. Mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siya og tao ug gihuypan niya ang buho sa ilong sa tao sa gininhawa ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Original creation. Ang tao gihatagan sa Dios, gihuypan sa gininhawa ug nakabaton og kinabuhi. Diha sa atong ebanghelyo, John chapter 20 verse 22, ato gihapong nadunggan nga kining buhat sa Dios sa karaang panahon mao sab ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinun-an. Si San Juan Evangelista nagtug-an kanato nga human si Jesus nagbilin sa iyahang kalinaw, gihuypan niya sila ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Dinhi mga igsoon, gihimo ni Jesus ang sa iyang mga tinun-an, gihimo ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga bag-ong mga binuhat. Nga kung sa karaang panahon ang Dios gihuypan niya ang tao aron adunay kinabuhi, sa bag-ong panahon si Jesucristo gihuypan niya ang mga tinun-an aron makadawat sa Espiritu Santo nga maoy binhi sa kinabuhing tunhay. So nahimo ang mga tinun-an nga bag-ong binuhat, new creation. Nan para asa man ang gasa sa Espiritu Santo. Matod pa diha sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo nagtug-an nato nga ang Espiritu Santo mao ang tigmando sa mga tinun-an sa pagsangyaw kang Kristo.
Bersikulo 3, si San Pablo nag-ingon, busa kinahanglan hibaloan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus. Ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. So ang Espiritu Santo mao ang tigmando, mao ang tiggiya, mao ang tigpasabot, tiglamdag sa mga tinun-an aron si Jesucristo isangyaw ngadto sa tanang mga tao. Apan matod sa atong unang pagbasa nga gikutlo sa buhat sa mga apostoles, ang Espiritu Santo aduna siya kinaiya o lingwahe nga kinahanglan sundon sa mga apostoles. Unsa man ang iyang kinaiya? Matod mga igsoon, ang Espiritu Santo sama siya sa makusog nga hangin. Meaning, gawas nun siya. Dili siya mapriso sa usa lamang ka specific nga space and time or usa ka sitwasyon. Dili siya mamahimong hipusan sa dughan sa tao nga nakadawat niini. Sama sa hangin, makabalato nga naa, pero wa ta kahibaw kung asa gikan ug asa siya paangon. It goes where it wills. Busa ang direksyon sa pagsangyaw sa mga apostoles para gyud sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Ug mao na ang girepresentahan nining mga tao sa atong unang pagbasa. Mga tao nga nagikan sa nalaing lugar, taga Parthia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, Libya ug Roma. Nga sama sa atong Ginoong Jesucristo, wala siya naglimit sa iyang pagsangyaw sa iyang lugar sa Nazaret, kundili miadto siya, mibaklay siya sa makayutaan sa Judea, kay ang kaluwasan alang man sa tanang tao sa tibuok kalibutan. So muna mga igsoon ang kinaiya sa balang Espiritu Santo. Gawas nun siya para siya sa tanan ang iyahang katuyuan nga ang tanan masayod sa kamatuoran nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Apan mga igsoon, dili paigo ang pagsangyaw sa mga apostoles ngadto sa tanang mga tao. Kikinahanglan usab nga gamiton niya ang language sa Espiritu Santo. Unsa man ang language sa Espiritu Santo kung pinulungan? Matod pa ni Father Paulson Villanor, ang lingwahe sa Espiritu Santo mao ang lingwahe sa paghigugma. Paghigugma nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Paghigugma nga mo'y gisimboluhan nining daw mga dila nga kalayo nga mo'y nihatag og kadasig sa mga apostoles sa pagsangyaw nga mo'y nakapainit sa kasing-kasing sa mga naminaw ug sila nagkasinabtanay, meaning nabati nila ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Nanunsa man ang atong mapamalandungan nini mga igsoon. Sama sa mga apostoles diha sa atong bunyag, kita usab gihuypan ni Kristo sa balaang Espiritu Santo. We become new creation, bag-ong binuhat. Ang binhi sa Espiritu Santo nga mo'y binhi sa kinabuhing tunhay, anaa sa matag usa kanato. Unta mga igsoon, magpuyo ta sa atong kinabuhi isip minanduan sa maong Espiritu Santo nga ani-ana kanato. Una sa tanan mga igsoon, atong sundon ang kinaiya sa Espiritu Santo. Kung ato siyang paminawon sa atong kasing-kasing, sa atong kinahiladman, kanunay siyang magdasig kanato nga atong isangyaw si Kristo sa tanang mga tao nga atong matagbuan. Bago lamang kita nagsaulog sa 500 years of Christianity. Ug usa sa mga pamalandong mga igsoon nga kung sa una kita ang gisangyawan after 500 years of Christianization sa atong nasod, kita na karon mga Pilipino nga mga Kristiyanos, kita na ang mga missionaries ngadto sa tanang tao sa tibuok kalibutan. So kana mga igsoon, sangyaw nato si Kristo ngadto sa tanan, sugod sa atong pamilya, ngadto sa atong silingan, kauban nato sa ministries, kauban nato sa pag-alagad, ngadto sa atong mga katrabaho sa opisina,
Bisan asa ta paingon, muna nga mga OFWs nga nagtrabaho sa laing nasod, sila usab mga saksi, mga missionaries sa atong pagtuo nga nagsangyaw kang Kristo. Isip mga Katolikong Kristiyanos, usa sa mga konkretong pagsangyaw kang Kristo, kanang atong tudluan ang atong isig-kaingon sa dignidad sa 7 ka mga sakramento ni Kristo. And then we help them come to the sacraments. Ato silang pasabton nga diha sa bunyag makadawat ta sa gasa sa Espiritu Santo, ang binhi sa kaluwasan. Sa tabangan nato itong mga silingan nga wala pa'y mga bunyag ang mga kabataan. Unya, ato silang pasabton nga kanang mga naglibin-libin nga muundang sila sa paglibin-libin, maningkamot, ato silang giyahan nga mudawat sakramento sa kaminyoon. Unya ato silang tabangan nga siguruhon ang internal preparation sa kaminyoon, ipaulahin na ng mga external nga preparation. Kaya usahay mo ma-emphasize ang mga dayan-dayan sa kaminyoon, apan wala na andam ang kasing-kasing diha sa pagtubag sa dignidad sa kaminyoon. Munang pag-abot sa mga pagsulay, dali ra kayong mo-surrender. Low tolerance of pain, tungkay kulang o internal preparation. Ato silang tudluan nga iampo ang mga kaparian o mag-ampo ta nga dugang pang mga pari sa atong simbahan. Kaya ang mga kaparian mao man ang daog-daogon sa panuway. Matod pa ni San Juan Maribeni, ang patron sa tanang mga pari, unahon pagdaot sa dautan ang pari, kay kung walay pari, walay misa. Kung walay misa, walay simbahan, wala ta kita karon. Atong tudluan ang atong mga igsuon nga kini din sakramento sa pagsantalan na dili ni para sa mga himatyonon, kundi para kanatong tanan nga nagmasakiton. Kung madayagnos tag balatian, magpasantalan nata aron pasayloon ang atong mga sala ug unya iyang lig-unon ang atong kasing-kasing diha sa atong mga pag-antos sa lawas. Mahiusa nato ang atong pag-antos sa mga pag-antos ni Jesus. Matod pa mga igsoon, ang pag-antos sa usa ka Kristiyano nga gihiusa sa mga pag-antos ni Jesus, makasantos. Matod pa sa usa ka French theologian, philosopher, the tragic thing that can happen to Christian life is not becoming a saint. Why? Tungod kay sa pag-anak pa lang nato daan, gisalo na ta sa sakramento ni Kristo sa bunyag. Hangtod nga mag-ungaw-ungaw ta sa kamatayon na ang sakramento sa pagsantalana. Unya, humanta mabunyagan, tagaan ta sa Ginoo sa kagrasya, nga kita ang mo-affirm sa tong pagtuo diha sa kumpirma. Sayod ang Ginoo nga maluya ta sa atong adlaw-adlaw nga pagpaningkamot, munay santos nga misa aron modawat ta siyang lawas ug dugo kada Domingo. Sayod ang Ginoo nga from time to time mahulog ta sa pagpakasala, busa na sakramento sa pagpasaylo ang kumpisal nga bisan ang pinakamaot nga sala sa kalibutan kaya niyang pasayloon. Diha sa atong pagkahamtong na tema commitment, adunay sakramento sa kaminyoon ug unya dunay sakramento sa pagkapari. Diin kitang tanan gigrasyahan diya sa simbahan isip alagad sa pagsaulog santos nga misa. Unya kung mag-ungaw-ungaw na ta sa kamatayon, anaa dayon ang sakramento sa pagsantalana. So package ang kinabuhi isip Katolikong Kristiyanos. Kana ang atong ipaambit ngadto sa tanang mga tao. Dugang pa, usa sa akong nakita nga pamaagi sa pagsangyaw kang Kristo aron daghan mga tao ang makadungog ug masayod, mao nga atong social media. Adtong bulan sa Pebrero nining tuig, nagsugod ko nining vlog sa una katekesis. Unya karon gamit usab diha sa pamalandong sa pulong panahon sa Domingo. Ug nakita nako nga gamit sa Facebook page, YouTube ug TikTok, sobra sa 1,000 ang mga tao nga makadungog ug makabasa sa atong mga pagtulunan. So mga kabatan-unan, make use of the social media alang sa pagsangyaw sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa tanang tao nga atong ma-communicate. So kana ang kinaiya
sa Espiritu Santo nga atong sundon sa atong kinabuhi. Apan mga igsoon, dili paigo nga magsangyaw ta kang Kristo ngadto sa tanan. Kinahanglan atong gamiton ang lingwahe sa Espiritu Santo, ang lingwahe sa paghigugma. Ang tentasyon ni Satanas alang kanato nga managalagad sa Ginoo kanang magsangyaw ta kang Kristo, pero ang atong mga pulong dili pulong sa paghigugma. Usahay kulang ta sa pulong sa paghigugma. Wala tay tongues of fire nga maoy makapadasig sa kasing-kasing sa mga tao nga atong gitudloan. Ang akong spiritual director si Father Mateo Sanchez, usa ka paring Jesuita. Misyonary siya sa mga lumad sa Bukidnon. Dili sa kahibalo magbinukid, pero gihigugma siya sa mga lumad. Kaya ang iyahang aura, ang iyahang presensya, ang iyahang inistoryahan, ang iyahang pagtagad sa mga tao, minanduan sa Espiritu Santo. Adunay lingwahe, pinulungan sa paghigugma. Alang kanato nga nag-alagad sa simbahan, tintalon ta sa daotan na magpadayon ta sa pagtudlo kang Kristo. Pero diha sa paagi nga bugat nga mga pulong. Usahay mubo tag pasensya, singka-singka. Usahay mapaulawan nato ang atong makaigsunan sa atubangan sa kadaghanan. Kaming mga pari, tintalon mi nga magtudlo kang Kristo, pero ang among mga pulong makahatag og kasub-anan sa mga parokyano. Ang among mga nilihukan, ang among dating diha sa pag-alagad, usahay makapalayo sa mga tao diha sa Ginoo. Sa samang pag-aagay kamong mga ginikanan, sigurado ko nga maayo inyong tumong anong tudluan yung mga anak diha sa pagsimba, mga maayong gawi o pamatasan. Apan usahay ang atong mga pulong dili kayo mahigugmao. Kulang tag pasensya o pagpaubos. Usahay ato silang kasab-an at ubangan sa ubang mga tao. Worse pa gyud, palikason. Ato silang dapatan. Sige nato sila yaw-yawan. O gani, maabot ng panahon nga ang atong mga anak dili na ganahan mo pauli sa balay. Kaya di sila makapahulay. Kaya wala nila mabati ang lingwahe sa gugma sa Ginoo diha sa mga pulong kanatong ilang mga ginikanan. Kita nga mga edukado nga gisaligan sa mga tao, either diha sa ministry sa simbahan o diha sa panggobyerno. Sayod ko nga gatudlo ta sa angay diha sa opisina o sa atong ministry. Apan usahay tintalon ta sa dautan nga magpatuyang ta sa atong sarcasm. Kulang ta og pagsabot sa mga tao nga dugay makakuha sa atong mga instructions. And we hurt them. Hinungdan nga nagdala sila mga pagmaymahay, nakadugang sa ilahang kawad-an sa paglaom sa kinabuhi, o nakapalayo kanila sa atong Ginoong Hesukristo. So kanaunta mga igsuon ang atong kinabuhi, nga sa atong pagsangyaw kang Kristo, gamiton nato ang lingwahe sa paghigugma. Aron nga kitang tanan maduol sa Ginoo, kitang tanan maduol ug mahatod ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Sa katapusan mga igsoon, mataghigayon nga mosimba ta, gipahinumduman ta sa Ginoo diha sa ato ang identity isip minanduan sa Espiritu Santo. Usa sa mga formula sa pari nga ingon sa human sa misa, maingon man siya, tapos na ang misa, lakat kamo sa kalinaw aron sa paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Lakat sa kalinaw, isangyaw si Kristo ngadto sa tanan, apan ayaw hikalimti, nga gamita ang lingwahe sa paghigugma sa Ginoo, paghigugma sa atong isig katao. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.